Agent Oled. Gisaligan ta ka pero palpak ang unang plano nga gihatag nako si Mua. Unang misyon pag ginunta to nimo. Pero nasipyat ka. Pasensya po kayo, boss. Niatang mo si Jikoy pod good. Niharang o tanga ang jud kay ka. Busa kay tungod ana si Agent Jikoy dugay pa kay makagawa sa ospital. Kay nagpaayo pa sa mga samad. Mao ni nagkuha ko sa laing agency para ipares sa imuha. Asa na po di mo na nakuha, boss? Murag, pamina ko, murag tanga pa na sa kuha ba? Tanga sa kabuang. Pila na kamisyon ako ng success. Hoy, sige nambog. Wala ka, basig, pabigat ra ka sa kuha na lakaw na to, ha? Kabigat lang yapon. Kadugay na ako ng trabaho. Ay sa busig lalis. Pero Agent Oled, dili ta ka isyuhan og pusil karon. Ano man, boss? Unsa may itira na ko dito sa iya? Di ko ni mo isyuhag armas. Kanawara. Armas rin sa liga na, oh. Hilom. Pero Agent Oled, di taga pusil. Pero tagaan ta mo granada. Ikay mo gunit ani. Ay, gunit yung karnada. Dasin mapalpak na mo na si Agent Oled. Dili ko mapalpak, boss. Suro na ako, boss. Nga badakpan na ako turon. Kala mo, gaburit-burit ra ka. Ay naman si Glalis. Sige, dito, Plastar. Karon, kamong duwa nga yasain dito. Laas siya karon sa buntod, buong nabalitaan sa tong asit. At tuon nyo dito, dakpa. Dead or alive. Sikat ka, mataa ka. Okay, may problema, boss. Naraman ka dito, boss. Sabay, mene? Tara gani daw, no. Tarunga, gunit na. Basig maibutan mo. Butan ba ito? Continue. Hindi ba ni makataw dito bulag? Pagulat. Shit ka, buanga ka. Kuan tabi, lagyo ta. Lagyo, maglahi, tagdala na. Para sugat, masugatan ni mo dito. Grip ko, spikas. Para makuha na ito siya. Pokor ko gapo! Budas ka buanga ka ron! Ya, tago ko na! Buto na juga ron! Impas juga sa mong bumbang nila! Pagbaga ka! Dito! Ya, di ka nitago sa tinapok ka lugi. Buto juga ron. Gitu, Tri! Uy! Tuli! Ay! Granada! Salo pa yun ulit ang karnada. Ang damay.